Ubay-ubay ka mga sakyanan ang nadakpan sa mga personahe sa Highway Patrol Group on HPG sa ilang mga operasyon sa Davao Region. Sagad sa ilang madakpan ang failed to return ng mga unit kung nakaalarma na nga sakyanan ug wala gisauli ngadto sa tag-iya. Napod sila ma-impound ng mga unit sama sa illegal transfer of plate. Mga apprehension mo kanang recovery of locally alarm na mga vehicles, kanang mga gitawag na itong mga failed to return. Tapos yun na pa-blatter nila sa local and then intercept na mo diri sa Highway Patrol Unit 11. Another is yung violation nila nga sa Vehicle Information Management System na mo kanang gitawag og National Alarm during pag transfer nila sa sakyanan. So nipitik sa among database nga naay complainant ana nga vehicle. So usually gina-intercept, gina-impound na mo na ang mga vehicle. Another thing, kanang to support sa Land Transportation Office kay deputize mapuning Highway Patrol Unit 11 sa LTO in terms sa Republic Act 4136 napod ni mga ma-intercept, ma-impound na mga unit in violation, for example, sa illegal transfer of plate or another impoundable offense sa 4136. Gipasabot ni Police Colonel Roel Cagape ang Regional Chief sa RHPU 11 ng mandato gyud sa Highway Patrol mao ang anti-carnapping subay sa RA 10883 kun new Anti-Carnapping Act of 2016. Ug ning tuig sa 2025, 39 ka carnapping ang ilang na-record nga sagad niini mga motorsiklo. Apan nasulbad tanan ang kaso niini ug na-recover ang 39 ka mga motorsiklo ug nakasuhan ang mga responsable. Wa magitay ka nang establish nga ma-identify based sa intelligence report, operation report nato nga naay identified na mga organized group or gang exist diri sa Davao Region nga nagapahigayon o kining carnapping. Usually ang mga nahitabo diri sa to ang carnapping based sa modality nato kining stolen while parked unattended sa mga motor cycle, no, kung mao pinakadali. Pero sa motor vehicle sildam kayo na mahitabo. One thing manggod ani na nanatay mga security features ang mga manufacturer na to sa mga sakyanan, lalo na kanang mga keyless. So even ang mga motorcycle nanatay mga keyless, so part na siya sa security features sa mga motorcycles nato. Ang mga nagahitabo nga stolen while parked unattended, kanang mga nabilin ang ilang mga susi sa ilang mga motor, di nato mahibawan kung sa mga rason kung nagmadali sila or nakaligtaan na gyud nila. So naghatag og opportunity sa mga suspect nato, na ang susi walay tao, kita po nila nga walay mga CCTV, so naghatag oportunidad sila para stolen nila ang katong motorcycle. Gibutyag sa HPG nga usa sa dakong hagit kanila ang pagpasaka og kaso ngadto sa mga suspect nga nalambigit sa carnapping. Kay inig ma-recover na sa complainant ang ilang motor, mawala na ang ilang interes sa pagpasaka og kaso. Kining base sa data nato from January to November, nay na hitabo nga 39 ka motorcycle stolen while parked unattended, pero may istorya to 100% of those na-file na to or kaso or ang victim di na sila interesado nga mo file og kaso. Mo nang sa isa ka challenges namo right after na ma-recover sa effort sa Highway Patrol or other law enforcement unit, disinterested na ang victim nga mag-file og kaso sa suspect. Gideputize ang HPG sa Land Transportation Office kun LTO aron maka-issue og citation ticket sa mga motorista nga makasupak sa balaod trapiko. Pahimangno sa mga otoridad, kinahanglan nga disiplinado ang motorista ug responsable sa paggamit sa kalsada, musunod sa balaod trapiko aron malikayan ang posibleng disgrasya. Likayan sab nga madala sa kainit sa ulo aron walay mahitabong road rage. Kini manggong paggamit nato sa public thoroughfare, no, when we say sa pero iwasan nato ning road cross incident, it will boils down lahat sa disiplina, no? Mind you, ang paggamit nato sa karsada, it is only a matter of privilege, not a right, no? Tanan man gyud na pribilehiyo ta nga mogamit lalo na sa national thoroughfare, no? So lalo na nagsingabot na karon ang holiday season nato, so expected nato nga daghang mga party, daghang mga grupo-grupo, so di malikayan ng mag-inom-inom or other than that na
as a result, maingon nato nga do not drive if you drink. If you drink, do not drive for... Actually, para ang safety naman po na sila, para sa ilahaman ng sarili. Ang pinaka-worst diha kung makadamage pataglaing tao. No? So, as Nanawagan og kooperasyon ang HPG gikan sa komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.